ay nag-eskwela kay ang grado di man na malungag ug mangguna ta diri makatanom makaani man ta makakaon. Na. Miana akong papa dayon hala inglayas ko sa amua. Inglayas ko nagpuyo-puyo ko sa patag maski asa sa akong mga ayaan para maka-eskwela ko. Pason man ko to bunalan. Haloy, Ginoo. Paulion. Manghubag na po mong panit. Dili kay dagan man ko. Muda. So may mga panahon talaga na nadadakpan ka na bubunalan ka talaga. Kanang mingon nga uli ko kay wala man gadalag bunal. To hinay-hinay ra ko. Tingala kon piti ng bayabas sa likod nagpulong naman di ay lagapak ang likod oy. Sakit. Nalilipat ka, hindi mo nababalaan. Nalipat ko. Naglagubo na imong lubot. Sutoy kay angat oy. Pwede ba napakahabog ng sakain doon? Dali ra kay ko naabot. No, tungod sa kahadlok mo sa bunal, wala ka nang kapoy-kapoy sumaka doon sa bukid. Gahila ko. Dagan diretso sa bungtod. Pero anad na kaayo masyado nung sumaka doon, no? Kahit gaano kataas, no? Anad na, dali ra kaayo to para sa amua. Pero karon murag lisod naman.